The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita mga padayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, well, let's go directly to our SOP. Gikinahanglan ng atong susi sa tagsa-tagsa na ito kakalago na napabakita yung mga salang nahibilin. Diha, nagpabilin sa atong kalag, kini, kung dili na ito isugid, nga ito sa tubangan sa Diyos nga mahan, mahimo lamang kining babag. It becomes a barrier to our daily Bible study. Busa, ato kining isugid ngadto sa amahan. Okay? 1 John 1:9, unsay gisulti. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo dili pa magtotoo, gamita ka ng imong free will aron makahimo ka sa labing mahinunglanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao lamang ka ng bugtong pagi nga ang tao maluwas. Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wa ka na mausab, huwag may lain nga manluluwas, si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Og diha sa John 3:3 og 7, gawas ko na ang tao, magpagkatao pag-usab, dili siya magagita sa ginarian sa Dios. So, karon andam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagamasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon, sa among pagpadayon, sa pagtuon, pagkaton sa imong mga pulong, nining adlaw uban ni kami sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum, pinagi sa pagtudlo sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers. Excuse me. Og sa atong mga igsoon nga mga magtutuo, padayon kita sa atong pagtuon nining doktrina bahin sa Divine Dynasphere. The Doctrine of the Divine Dynasphere. Okay, padayon ta. Diin kita mohunong kagahapon, diya kita mo padayon. Now, remember the last principle that I mentioned about was the mandate for all believers, be doers of the word, not only hearers. Kay kitang mga magtutuo, una sa tanan, kinahanglan nga magkakaton og doktrina, una kita mo hunahunag doktrina. Wear or put on the new man and remove the old man if you wish to be a winner believer. Mo man kini nga atong tumong kay mo man kini usab ang kabubuton sa Dios nga kita
mahimo unta nga mga mananaog nga mga magtotoo. Again, kitang mga magtotoo, kinahanglan nga magatuon, magakat-on og doktrina sa dili pa kita munahon ang doktrina. We have to think doctrine before using and applying doctrine. Now, there is always a need to repeat and repeat and repeat, balik-balik, subli-subli sa pagtuon sa doktrina. Unsay tuyo? Usara ang tuyo nga kini masilsil and it will sink in the minds of our fellow believers. Ang doktrina ang masilsil. Kaya ang usa ka magtuto kinahanglan iyang bag-uhon ang iyang panghunahuna. Pinagis pagtuon, pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios ang kinabuhi. Kini nagpasabot nga ang usa ka magtutuo kinahanglan nga iyang lukpon ang iyang panghunahuna sa pulong sa Dios. He must saturate his mind with the Word of God. Okay, by doing all this, we are to put on the new man, kinaiyas kalag, isulob, and remove the old man. Hukaso nato ang kinaiyas kalag kining old man. And by doing so, it is the kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga kitang mga magtutuo are imitating when we put on the new man. Kita nagmainawaton kang Ginoong Jesucristo sa diha nga atong isulob ang atong bag-ong pagkatao. That's what Paul also admonished believers. Now, di man nga ang pulong sa Dios is power. Gahom kini, kalig-on kini, kabaskog kini to every believer. Mao na nga sa kamagtutuong negatibo, way ganas pulong sa Dios din, maluyahon siya. O huyang ang iyang baruganan ingon nga Kristohanon. Dili siya makabarog. Dili gyud. Yung iyang kinabuhi nagkaguliyang, confused, disorganized. So he is a product of his decision. Kaya mo may iyang gipili. Siya may nagabuhat siyang kaugalingon, siya kinabubuton niya. You see? Ugwa may pugsanay lagi. Now, okay, abrihe ang imong Biblia sa Episo 4, versikulo 23 ngadto sa 24. Verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Now, by the way, diha sa Colosas 3:11, nagaingon usab kini nga, where there is neither Greek nor Jew, circumcision, uncircumcision, barbarian, Scythian, bond, nor free, but Christ is all and in all. Now, kining Jew dinhi. I mean, ang Greek una nato, this is nationality. Apan ang Jew, of course, ang Jew is also nationality. Now, kining circumcision dinhi, religyoso ni, kanang no Catholic, no Protestant, nor religion. Kining circumcision dinhi. Uncircumcision niya, barbarian, mga luog, ang pasabot nini, ang Scythian, fino, ang bond, poor, nor free, kaning free, rich, mga dato ni sila, pan Christ is all and in all. Kaya mo na ang versikulo 11. Now, kinsa man ang mga pinili nga mga katawhan? Ang mga Hudyo, right? Gawas pa si Ginoong Jesucristo
To be the God-man, he was chosen. And the third, na chosen o napili, the church, kita. Kita ang church, kita ang simbahan under the protocol plan of God. 2 Corinthians 5:17, the church, kana. So, ang buot pasabot, excuse me, tulo kini ka pinili. Okay? Unang pinili ang mga Hudyo. Ikaduhang pinili si Ginoong Kristo to be the God-man. Ug ang ikatulong pinili ang simbahan. Ubos sa protokol nga plano sa Dios. Kay kita ang church bag-o kini nga kaliwatan, new species. So, kitang tanang mga magtutuo, pinili, pinalabi, chosen. You see? Now, unsa man yung predestination? Ang predestination is pagpahimutang ng daan sa Diyos for those who will be saved. See? Okay. Ang election, it is the expression for those who will be saved. It is the expression of the sovereignty of God long before the human race and the universe existed, before anything else existed. So, kining election, pagsangkap kini sa Dios. Now, of course, God willed, yung kabubuton, He willed the best and the highest to those who will get saved. Kadtong luwas. Kaya ubos sa prinsipyo sa pagpili, election. Ang Diyos mihatag o kinabuhi ni adtong mga tao pag-usab ni ining kalibutan. Under the principle of election, God gave life to those who will be born in this world. Who will be born, dili kay born again. Okay? Kadtong mga buhi din yung kalibutan na who willed that the person be born. Mangutana ko nimo. Kinsa may nabuot nga matao ang usa ka binuhat. Tubag? Mga ginikanan. Gusto? Ang mga ginikanan. But who willed that the person was born be alive or dead? Kinsa may buot. Karon ang Diyos. Ang Diyos na. So, election, ba kung balik ko na, election is the expression of God's will for us long before anything existed. Ang election. Kaya ang iyang kabuton mo, maalang ka nato, the very best and the highest. Mo iyang buot nga atong matagamtaman. Now, 1 Timothy 2:3-4, nakanayon kining verse 3. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, ingon nga mga pinili, elected, chosen, ang Diyos mihatag kanato og kagawasan. He gave us freedom to avail of these equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Diyos. Ang Diyos omnipotente, but He also respects our volition. Nagatahod usab ang Diyos sa atong kabubuton. You see? Siyang langhatag ka na ito niini, ug iya pag yun ka ng gitahod. Unsay imong paggamit niya na. Mudawat ka ba? Musalikway ka ba? Dili mangilabot ang Diyos niya na. Unsay imong desisyon. Panlagi, nagatubang ihapon kita sa balaod sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. Ayaw na nagalimti. Prinsipyo ka na. Colossians 3:12. Put on therefore
as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Kining elect dinhi. Nagkahulugan kini og pinili, chosen, elected, or election, which is applied to the believer only. Alang lamang kini sa magtutuo, ha? Wala labot ang di magtutuo. Now, ang Dios di man ni hingpit gud siyang makiangayon. He is perfectly fair. Now, kay ang atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios is fairness. Pag-angay-angay. It is fair because any believer can execute it. Basta? God is fair. Sa diha nga siya mo disiplina o mo panalangin sa usaka magtutuo who deserves it. So balik ta sa Colossians 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Abi nimo, ingon nga magtutuo. We should so live as such by using Bible doctrine. Living our life as if it is our last. Sa atong pagkinabuhi ba? Andaw-andaw. As if it is our last. Living our life in the light of eternity. Mao ni mga punto sa doktrina kinahanglan natong masilsil gyud sa atong alimbatakan. So timan ni katong Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Now, unsa katutoy Grigong pulong sa chosen, eklektos. Mao kana ang Grigong pulong. Eklektos, meaning chosen, elected, or election. So, kay kita mga bag-umanguntang mga sabay binisayag species. New species, mga kaliwat. Okay? So, ang chosen, una sa tanan, ang mga Hudiyo. Sunod, si Ginoong Jesucristo, to be the God-man, sa iyang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ug ang ikatulo nga pinili o yes, pinili mo ang simbahan. Ikaw ug ako nga mga magtutuo, simbahan kita. So, under the protocol plan of God. Now, ato na sa 1 Timothy chapter 2 verse 3. Verse 3 says, "For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior." Verse 4, "Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth." So, ubos sa prinsipyo sa pagpili o election, ang Diyos willed the best and the highest to those who will get saved. Now, ang mga pinili, mga sakop na kini sila sa harianong panimalay sa Diyos. Ug sila gisilyuhan na, gitimbrihan na sa Diyos Espiritu Santo. Gawas pa, gisangkapan sila og escrow blessings nga gideposito alang kanila nga ilang madawat once they reach kanang capacity stage in God's protocol plan. Mao man kini nga atong tumong. This is our objective, our goal, to reach that stage of capacity kanang righteousness. Atong maangkon kining maong capacity righteousness. Now, ang predestination sa akong balikon kini, this is the provision of the sovereignty of God for you in eternity past. Alang sa imong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. But a believer is still free to use his volition
whether to avail of God's provision or not. Isi nakita nimo. Yatagan gyapon tao kagawasan, hingpit ra bagyo ng kagawasan. Apan kita ra pud lagi manubag. Now, Ephesians 1:4 and 5, verse 4, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, kining in love, this is a phrase. Kini hulagway sa atong pagkapinili, atong kanang binalaan, kanang giyatagan ta sa pagkamatarong, you see? Gimatarong, I think that's the right term. Pinili, kanang namatarong, o forgiving us all the spiritual assets. Giyatagan kita. Natay hatag sa Dios nga espirituhanon nga mga kasangkapan. Tagana gyud sa Dios alang kanato. You see? So these are what compose the phrase in love: elected, sanctified, giving us all spiritual assets. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Now, Romans 12:2. Balik ko na to ni. Kay labihas pagkamainungdanon yun ni. Sa gisultis Romans 12:2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, ang sovereign will of God coexists with the free will of man. Okay? Now, of course, this is a review. So, akong balikon that the sovereign will of God coexists. Nagdungan kini sila with the free will of man. The believer who is a loser, pildiro sa iyang pagkinabuhing Kristohanon, resulta kini sa iyang desisyon from his volition to be a loser. Tungod sa iyang pagkanegatibo nga pulong sa Dios. O kining maong magtutuo nga negatibo, nagahimo lang yun siya siyang kaugalingon nga stupido. You see? What may mo niya na? Mao ka na ang gilati dihang gipasabot sa pulong sa Dios that a believer who is negative to Bible doctrine is making himself stupid and an idiot in life. Kasabot ka na what I mean? So, that means produkto rin yun siya sa iyong kaugalingong desisyon. Husto? Of course, husto na. Kiprinsipyo ka na sa pulong sa Diyos. So, kung ikaw negatibo, what may mo niya na? Imo man ang tinuyuan. You see? Sabot ka bang imong tinuyuan? No, naging mga katikuan tinuyuan sa imong buot. You see? Naayandam ang Diyos sa paghatag kanimong kay gayunan nga ikaw mahimong mananaog, nagtuman ka mag-imuha. See? Daghan mang babag, sayop ng mga pasiuna, na pa'y mga preconceived notions, unsay imong himatan, maupong kahay imong pagkamatyan. You see, no na. That believer is making himself stupid, an idiot in life. That is really the description of a believer who does not have the desire, who is negative, lethargic, and recalcitrant to the study of the Word of God. Wagin siya makaamgo nga kanang maong buluhaton sa magtutuo, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos, maurag yun ka na ang Yahweh, stanan.
nga ikaw mahimong mananaog, kinabuhi kag magkinabuhi kag malipayon, malinawon, na kahayahay, kaharuhay, naapay daghan nga mga pagsangkap sa Dios kaniya nga aron ang kiyang kinabuhi is stress-free. Way mga pagpiit. Relax ra kayo siya kay mao na ang resulta sa dihang ikaw magpositibo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios mayawi. O naigahom diha. Kanunay na itong nabatbat sa di pa ta magsugod sa atong Bible study. The Word of God is alive and powerful. You see? Buhi o gamhanan. You see? Narananin mo. It's a matter of choice lagi. Nasayo na ka. Ini nga itong ginabat-bat din. Well, this is mga basic ramoning mga butanga which is supposed to be known by every believer. So kung balikon, Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Elect, eklektos, nagkaulugan kini pinili, elected or election, which is applied to the believer only. Okay? Alang lamang kini magtutuo. Huwag yung ilabot ang di magtutuo nini. So kung buot ka, ikaw nga di magtutuo karon nagpaminaw nini. Kung buot ka nga mo salmot nini. May mong mapahimuslan sa kining grasya sa Dios. Grasya man tanan ba? No. Kay, di man ikaw nga di magtutuo, yatagan ka nining kay gayunan. Mo bitong ipabuhi ka pa kay buod sa Diyos nga ikaw maluwas. Nanarapod na di mo, di ka paluwas. Imo na na. You see, imo na ng problema. Panang Diyos, naghatag nagsolusyon sa imong problema. Nga ikaw malingkawas gikan sa kanang kapungot sa Diyos. Nagihisgutan diya sa John 3:36. Sa gisulti sa John 3:36, he who has the Son has life. He who does not have the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Na wrath. Kapungot sa Diyos, magpabili niya kanang wrath, mo kanang impyerno. Nga mo nidangatan sa di magtutuo. Okay? Di nilang una kita kutob sa atong paghisgot bahin ini. At ipadayon yung ayaw sipyat sa sumpay-sumpay na ito nga pagtuon sa pulong sa Diyos kay this is a daily basis nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Narani mo. Upahimos ka ba o di? You see? It's a matter of choice. Amahan na mong langit noon, salamat sa imong grasya. Nga mong ipahimuslan ng adlaw. Salamat sa imong paglugway sa mong kinabuhi. Imong padayon kining kinabuhi. Sanglit, wa pa man mahuman ang imong plano sa mong kinabuhi. Basta kami nag-aagad lamang sa imong plano nga walay pagkasipyat, plano nga hingpit. Sa igo na kami pagpaubos diha sa imong otoridad. Salamat sa imong pagtudlo ka namong dugang pangkamatuoran. Nga sarang makapalig-on sa among baruganan nga imong mga anak. Wala kami mahimo kung wala ikaw. We just depend on your grace. Salamat niya mong Bible study through the YouTube. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.